Ang lungsod sa Cebu nga adunay tinaguang mga bahandi, mga gasa nga angayan lang gayud ikapasigarbo. Ganahan pa mo magbasa-basa sa kadagatan, magpabukid ug uban pa. Kanatanan ato ma-experience dinhi lang sa Suroy-Suroy Cebu nga. Kung sa unang adlaw sa atong pagsuroy-suroy dinhi sa Cebu nga, gibusog ang atong mga mata sa ilang kabilin o gipunan ang atong kaalam sa ilang kasaysayan, unsa na usab kaha ang atong masayran sa atong padayon nga pagdiskubre ni ining lungsura. Ang lungsod sa Cebu nga buhong sab sa mga proyekto nga gibuo gikan sa lalawigan sa Subo. Daghan kayong proyekto dinhi nga gikan sa provincial government ug ako lang tan-awon sa pagkakaron as far as akong manuman una kining tubig bago man lang ni. Doon naman tayo 30 milyones nga tubig nga nakadiskubre man tag naku kayong potential source. Kana siyang sitio ungka sa Sayaw, mao kanay dako kayo nga source sa tubig nga mo nay amo karon nga doon na makina nga giagbong dito. It's the provincial government na nagtabang namo, nagpirma na yung memorandum. Hapit na mag-operate, nag-submersible pump, nataon na, doon na mga linyas tubig, na energize na namo, gitistingan namo sa Biko. So makahatag yung nag-abag labi ng ilang gisaligan ang panubig para silang mga tanom. Di na para una nga, maghakon tawag tabay, layo kayo. Sunod, doon na tayo gihatag, yapon programa sa kaning pagtanaw sa atong mga elderly, the senior citizens. Doon na taga na ongoing tingali, kanang building nga in a few weeks, mahuman na siya muna nga itong senior citizens building. Sunod, na sa tagi, sugdan, under construction, kanang gitawag na ito, birthing center. Muna ang kanan. Sunod, nakita na ito, nagyapoy under construction, and that is the Cebu nga Heritage Park. An ongoing project, gikan gyapon sa ato ang provincial government, diin, mahulagway na gano'n nato ning dinhi ang actual usefulness sa kakaraanan ng mga karangkahoy, ng atong mga bisita o ng atong mga mismong lumulupyo, ma-enjoy sa nila ang kanindot sa itong palibot kay karon high-tech na pod, ato naman po niya unyang i-wifi, nakita siguro niyo kilid sa merkado, doon na sa ongoing construction diya nga, gikural na, daghan ang nagtabang diya, gitawag na itong Cebu nga Sports Complex, di nag-abag sad ang atong provincial government. Mahulog na doon na dihay multipurpose court, doon na tayo ubal, swimming pool. So ang atong mga kalingawan, tarong na gyud nato. Kung kamo gusto chill-chill, ang Cebu nga dunay nindot og hapsay kayo nga plaza. Pwede mo magpiknik dinhi o di ba kaha magpalabay sa oras samtang naghuwat nga mosaop ang adlaw. Nahimutan kining ilang plaza tubangan lamang sa ilang Ala Malacañang nga Municipal Hall. Mihangop usab sila sa mga programa gikan sa lalawigan sa Subo. Kay dako kayog natabang aron mahigmata ang mga tawo kung unsay angayan para sa lungsod. Daghan nga programa nga atong gipilan una kining Igwin nakahatag pod og kausaban nakapamata sa among mga kabaranggayan kay kani adto sa wala pang Igwin. Wala man lang kaayo maglantaw sa environment ng mga tao. Simple living, wala nalay magtanaw sa atong uban infrastruktura, kalimpyo. Yan itong mga gayon na nakapamata gyud sa mga kabaranggayan nga kinanglan ganitang limpyo sa mga atong palibot. Gawa sa mga kabilin o mga sagradong lugar nga atong giduaw dinhi sa Cebu nga, sutaon sab nato kung unsay nagpalambo niining lungsura. Kung ang hisgutan kakuging, dili gyud magpaawahi ang mga Sibunganhon. Usa sa nakatabang sa mga katawan dinhi sa Cebu nga, kining pottery nila. Nata karon dinhi sa usa sa mga potteries dinhi sa lungsod sa Cebu nga ug ato makita karong klase-klase mga jars, mga designs ug kani mga pots. Unya ato sang tan-awon karon ang actual nga paghimo gyud ani. Taoist temple no? Klase-klase mga jars o pots ang naka-display. Ganahan ba mo musaksi sa pagbuhat niini? Ang pagbuhat niining maong tibo dili sayon. Nagpailala nga ang mga Sibunganhon patient. Ilabi na niini nga matang sa arte.
Nani ni siya paghimo og pat. Nakahimo na ko ni nani kay isa, pero katong gamay, pero nani dako. Kailangan gud imo kuan, balance imong kamot ana para define gid sa tanawon og paghimo. Bunga sa kahago, namugna gyud kining mga maanindot kayo mga jars ug pots. Dali lamang kining tultulon sa mga interesadong mopalit kay daplin lamang kayo kini sa kalsada. Ug aduna kini klase-klaseng gidakon. Pili lang. Aside sa pottery, unsa usab kaha ang hinungdan sa paglambo sa ilang lungsod? Usa sa mga rason nga nung nagmalambuon ang Sibunga mao ang agrikultura ug pagpanguma sa mga katawhan. Atong adtuon karon ang Mangyan Rice Terraces. Kana nasa atbang mo na tuon. Si nindot kayo, dili lang kay sa Ifugao kundi kita mismo diri sa Sugbo na puti mga ingonana. Ha. Dini sa barangay Mangyan, mura kag naa sa Banawi Rice Terraces. Tungod aning ilang maanindot kayo pagkahanay nga palayan. Gawa sa palayan, aduna usab daghang mga pananom kang makita, susama sa bell pepper ug uban pa. Dili gyud ka magutman dinhi, kaya abunda man kini og mga crops and veggies. Ingon ana ka mabungahon ang Sibunga. Ug gawas ana aduna sa tilapyahan sa pikas nga bahin. Ang Sibunga usab aduna gipasigarbog festival nga nagulagway kung unsa ka mabungahon ang maong lungsod. Ug giganlag kini nilag Bunga Festival. Ang Bunga Festival, because ang nakabuhi sa mga Sibunganon is the agricultural product na mao gyud nagbuhi sa tong katawhan din naghatag og kayuhan gisagup ang agricultural product nga gyud bunga. Labi na ngalan sa mong lungsod gimuan siya og sugilanon mo na ang mga eskwelahan lain-laing sektor gipa-develop og konsepto nga muhalad gyud ta pasalamat sa Santa Filomena Birhen unya og ngadto pud kang Nuestra Señora del Pilar ug amo nang gisaulog kada Pizza 9 na muna i-present kay mao man nay kuan ato mga highlights pud sa atong pista. Bunga sa pag-ampo, bunga sa panganoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa paggamot. Nakampos na ang bunga na pagamtanan, ipadayo na to ang bunga sa atong gugma. Hinumduman usab nga niadtong sinulog 2011, si Governor Gwen Garcia misayag kauban ang mga Bunga Festival dancers, isip Festival Queen. Walay duda nga nang progresibo ang lungsod sa Sibunga. Nakita nato ang ilang kakugi aron mulambo pa ang ilang lungsod. Nalingaw kita nga nagsuroy-suroy sa ilang lapad nga kaumahan ug uban pa. Unsa pa kahang ilang mapaambit? Kanang tanan atong mahibawaan sa atong pagbalik. Musaka na sab kita sa bukirang bahin sa Sibunga mga suruyan. Ug uban ko ninyo sa pagpangita sa mga gasa sa kinayahan nga nagtago dinhi sa Sibunga. Ingon sila nga sa barangay Sayaw aduna daw busay. Wala na ko si piyata pag-adto sa mong barangay aron saksihan ang ilang busay. Ug tuod man, medyo layo-layo usab nga biyahe. Naabot raw usab ko sa akong destinasyon. Ug nangangha ko sa akong nakita.
Samtang naglaro-laro ko din sa bukid ng bahin din sa Sibunga, nakaagi ko nilang mini falls nga kilid lang yun sa karsada. Try. Amazing! Dili na gyud kinahanglan magpasuksok pata kay naara sa kilid sa dalan ang maong busay. Kung tinguwan daw, kusog kayong agas nini. Wala paghapon ko gikapoy ug padayon ko sa akong paglibot suroy sa ilang bukid ug kita ko og usa ka tubod. Nata karon sa Sitio Langob dinhi sa Barangay Sayaw ug kani nga tinubdan nga atong nakita karon mao ni nagsupply sa duha ka mga barangay dinhi sa Sibunga, ang Barangay Lamakan ug ang Barangay Mangyan. Makaingon ko nga ang Sibunga bulahan usab sa bisan unsang gasa sa kinayahan. Tana mga suruyan, kuyugi ko musaka pagyud sa bungtod. Mihapit ako sa balay sa kapitan nila dinhi, kaya doon na sa gipanag-iya nga rest house din unique kayong disenyo. Kakita na ba mo og barko ibabaw sa bungtod? Yes mga suruyan, sakto inyo nadunggan. Ang atubangan sa rest house usa ka barko. Tungod kay nagpatong man kini sa bungtod, klaro kayo ang maanindot nga talan-awon sa Sibunga ug sa mga silanganang lungsod niini. Hayahay kayo dinhi. Makahupay sa kakapoy gyud. Hi. I'm the king of the world. Apan dili pa kita mo pahuway og taman mga suryan, kaya doon na pay langob nga atong sudlon. O guban ni baya ko ninyo ha? Aron mas exciting. Dili lamang layo sa balay nga akong gipahuwayan, nahimutang kining Sayaw Cave. Since nahimugso ng kalibutan, dili na ni siya, pero karon na ni makita nga akong gipahawanan, gidi palimpyuhan ako ang gawas, kay nakita nako nga may potential siya sa pag-attract sa turismo kung ma-develop gyud fully. Karon among gihimuan og resolution sa Consejos Barangay, bunyaga na mo og Sayaw Cave. Kay unang nagpuyo gid ani is sayaw, sa makita na to ron na daghan kaayo og langgam nga sayaw, no? Ang gidakon tingali sama sa usa ka simbahan nga kwarto din adto nimo makita ang dagko kayo nga mga kabog. Unya ang ilang gihimo sa gadinhi kanato sa dili pa ko barangay officials, ilang gihimo nga panagatan panghuaan nilag source makasud-an sila. Ilang abugon sa sud, babaga nilag net dinis gawas kay wa man sila kibaw kung unsay violation unsay lang nahimo nga kadaot sa kinaiyahan atong higayuna. Karon ako na silang gipasabot preserve ang tanan nga mga natural resources, mga endangered species, kaloy sa Dios ituman sad sila. Preserve na. Akong gipa-develop ang gawas, gibutangan ako og Senior Santo Niño, pagpasabot nga ang information sad akong gi-disseminate sa tanan nga mga tao, nga ginadili na ang paghilabot sa tanan nga mga endangered species din sa sud, even bitin dili na pahilabtan kay ang bitin di pa sa maa kung di mo lisod-lisoron di mo hilabtan matug ra man sila dito sa sud mugawas mo na sila pangita ilang pagkaon pero imo na panghuaon ang mga langgam sa sud wala sila makaon so ang bitin mukaon sa dugtaw so naa diha pay dagko diha sa sud karon. Okay, karon ato na sudlon ang Sayaw Cave. Excited na kay ko kung unsay na dito sa sulod, ingon pa ni Kap nga nako ni mga dagko kay nga mga kwarto-kwarto nga murag mga katedral dito nako tay daghang makitaan ug mao na atong tanawon karon. Tara. Diri sa entrance pala makita na taog daghan kayo nga sayaw. Kabantay mo ana kana kanang mga lungag-lungag mo na nagsilbing gisagan sa mga sayaw diha sila namuyo. Which is gamit kay para nila. Nindot kay tan-awon sa mata. Daghan kay sila. Okay. Space ko. Na maghinay lang ta kay lapok. Dangog kaayo. Una careful lang ta. Mao ni ang lungag. Daghan kay matingog sa kabyawan ba ni or sayaw o sa pa ni? Umabot nga plano aning danguba, i-develop na siya, butangan niya sa stairs dito para sa mga turista, then na railings, nga makasuod sila, hindi na maglisod,
nanay kurente, ako nagpapustihan nagkurente nga masugan mo just in case dunay mga turista nga musaka, makasud sila sa dakong kasayon nga di na magkinahanglan og mga sapatos nga special shoes nga dunay mga spy kay slippery kay ang sasod, no? Basin pag matabangan ta sa atong local government how to develop this cave, makaatagtag dugang attraction sa turismo, Okay, sa sa turista. lungsod sa Yeah, in the Sibunga. future. Not only for Sibunga, but all over the country and outside the country. Human naman kita og pabukid, munaog na usab kita og bisita sa ilang cold spring. Daplin lang gayud sa highway kini nahimutang. Gitawag ni nila og tawog, daghang mga ligo dinhi og manglaba. Karon, mag-underwater adventure na usab kita mga suryan. Nagpanikad na ako mga tiil ug kamot, kay ganahan na kayo kumulangoy sa ilang marine sanctuary ug saksihan ang marine life nila dinhi. Remarkable kaayo ang mga coral reefs nga ako mga nakita. Nagkadayang kolor og gidakon nga maoy naghataw katahom sa ilawom sa kadagatan. Kinsa mang mata ang dili malingaw og tan-aw. Nasatisfy ba mo sa inyong mga nasaksihan kabahin sa Sibunga? Hinaut unta nga nahimuot kamo sa among napaambit nga kasinatian kaninyo. Suwayon niya pagbisita sa Sibunga ug tagamtama ang mainitong pag-abi-abi sa mga Sibunganhon. Another interesting adventure na usab ang akong nasuwayan dinhi sa Sibunga. Each town and city dinhi sa lalawigan sa Sugbo, lain-lain gayud og ikadalit. Ug sa akong laag dinhi sa Sibunga, natagbaw ko sa akong nakita mga butang nga mga one of a kind. Sibunga, ang lungsod nga nagmalambuon, bunga sa kakugi, ug sa katawhang mabiyabihon. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon, dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan, nga ganahan ug hilig kayo mag suroy-suroy! I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Suryan, like us on Facebook and follow us on Twitter. Akong giangyo ang mga taong wa pa makaanhi dinhi sa probinsya sa Sugbo labi na sa Sibunga. Suroy mo sa Sibunga and we can assure you nga matagbaw gyud mo sa kanindot sa among lungsod.